Nga makadiabetes ba kuno ang sobra nga gugma, ma'am? Mm. Kay mukaon man ka may kamay para sweet. Yes. Nga naman? Tungod sobras katamis. Dili. Kung ma-diabetes, di magdugta ra tanan. Ay, dili na makadiabetes, sir. Asukar man makadiabetes. Oh, syempre. Ha? Nga naman. Alangan kay tamis biya, so makadiabetes yun na. Ang sobra kay Too much sweet can cause you diabetes. Wow. Dili man tingali. Manong dili man. Wa man na sugar. Delikado maka-diabetes ka. Sa sobra nimo kuwangga sa mga sawa o sa mga pinangga nimo, mas grabe pag sa diabetes kay murag halos na ikamatay gini mo kung wala gid sila. Dili. Too much sugar ah. Di. Kay, lami man ang mahigugma. Oh, makadiabetes. Nga naman kay? Kay tamis man. Basin. Depende sa unsa katamis. Tamis, makadiabetes siguro, sir, kay too much love will kill you. Man!